One TV Patrol. Kaugmaon sa mga mag-uuma sa Misamis Occidental, mas gipalig-on pinaagi sa PAFID. Formal nga gisugdan sa mayaging mga semana, o particular ni atong Pebrero 19, ang duha ka adlaw nga workshop alang sa Provincial Agriculture and Fisheries Investment and Development o PAFID plan nga gipagayon sa Amusac, Oroquieta City. Ang maong kalihukan nagtumong sa paghimo og usa ka komprehensibong plano nga magsumpay sa mga tinguha sa matag nga lungsod ug dakbayan ngadto sa nasyonal nga pangagamhanan. Sa iyang welcome remarks, gihatagan og gibugaton ni board member Winston Catane, ang chairman sa Committee on Agriculture and Food, ang kaminungdanon sa bottom-up approach sa pagplano. Sumala ni board member Catane, ang PAFID plan naggikan sa mga municipal, city, agriculture, and fisheries investment and development plans, MAFID, CAFID, aron masiguro nga ang mga proyekto haom sa aktual nga panginahanglan sa mga mag-uma o mangingisda. Dugang pa niya, kining lakang magpalig-on sa koordinasyon tali sa mga lokal nga kagamhanan o mga nasyonal nga ahensya sama sa Department of Agriculture, DTI, DOST o DPWH aron ma-align o malinya ang tanang pundo o tabang. Gikatakda nga niadtong Pebrero 20, gipagayon ang workshop diin pandayon o gihanay sa mga partisipante ang mga espesipikong programa o klarong programa o kung hain nga ahensya kini angay iduso aron masiguro ang kalampusan sa sektor sa agrikultura sa tibuok Misamis Occidental. Importante kay ni siya. Kaya nga no, if you notice kani adto atong mahinumduman nga daghan kay moabot nga proyekto nato nga murag usahay gani matingala ta, no? Nga para asa man ni mga programaha. Kaya nga naman, kung dili magikan sa mga tag-LGU ang programa, ang tendency ang regional or national office muna ay muhatag og project and programs nato nga mo atong pagasundon. Kaya numdum mo sa una na ipanghatag nga mga unsa pa to mga machineries ngayon ani, machineries ngayon ana, ang uban di gani mga gamit. Sayang lang. So kani karon nahimo ni siyang maayo ngano man nagikan na gyud sa matag LGU ang ilang gustong mahitabo sa mga programa nila sa ila katagsa-tagsa ka mga local government unit. Mo na yung gitawag natong MAFID. Dayon karon gisaka nato diri as PAFID. Then paghuman sa PAFID mo nagpuni ang RAFID. Subot pasabot ang tanang programa nagikan gid diri sa ubos. Dili pareha sa kaniadto nga mahulat lang ta kung sa ihatag nila nato, then kita na mohimo sa atong programa karon dili na. So mas mapalig-on gini siya and ma-align og maayo ang atoang programa, no? Ma-align gikan sa munisipyo o syudad paingon sa probinsya, paingon sa regional, paingon sa national agency. Inani siya ka maayo. Then if you remember naman tay summit 2 weeks ago. One TV Patrol.